Limpyo ta guys kay subo na kayo sa lababo. Guys, ato sa mi guys manimba sa mi. Kasi mo kukuhan flower. Manamig kan guys simba. Wala ka kung ginawa na hindi. Hindi ko alam yung tatay. Naigikajapan dari ganina sobras kainit. Tabangan ni mama. Sobrang kainit to. Nung naka-Japan. Pero totoo Ipay naman nila init. Guys, kwan dai tatay kay luoy mainom ko ng jug. Wow. Tagay gi sa kabaso dai. Asa man kauli tay? matikaw lagi magpinli ka na matikaw. Tay asa kauli? Asa man kauli? Sa kitay. Oh. No, asa man kauli? No, ilamas tatay. Wow. Kan diretso tabi nang kita kayo kayo. Uga kayo ang lalamunan. Ilamas tatay. Wow, madyo. Paloto ko na sige ng takoyaki. Ikaw may papel ka be? Duhara ako ka. Duhara ko no ka mama ni magi. Ano din na pagluto no? Ang sa'yo mo ma-ice cream? Biko ko no ya. So lang dito sa 7-Eleven ka na sa tulong. Ice cream? Ice cream? Yan guys, takoyaki. Sige na, murag nag takoyaki. Hapisan din ninyong tanan guys, sumanamig simba. Hapit mi dari sa Seoul. Kasi mama, mukhaon ko na po si Siyaw ka ng kuhan, burger. Hinagatang dagat guys. Tinaw ka juga ang dagat. A few moments later. Guys, madyong buntag. Manamig pamahon dyan. Nang kuhan ko na tusod, nang hinlo ko. Okay, grabe nang pagawag ang mga kuhan guys. Bye. Daghanag ka naging luunon kay di mong good maapas ni Junjun kay si Junjun busy hinja karon nanghinlo ko guys nagkuha naman nung ko ng tangtang sa mga abog diyan nag-arrange ang i-arrange yung kanang utro tong kuhan sala hinja karon manglakaw mi kay mamalit mi kanang kuhan chlorine kay agamo ang mga plato para nang ka luoy ka jud mga plato nga tajum na kanang nga mansanas kuhan ba mga mansa sa kanang nay kamugay nagkailo-ilo diya ahang ipang babad og kuan guys chlorine karong nung balik agi jang kuan baputi diya pangilimpyo sa lababo kay gamang lababo napadyot na pud kay di man mapas ni Junjun og kuan guys panghinlo mas lahi ra man gid ni manghinlo ni Baji kaysa kuan laki kay kaning laki igura mga kuan-kuanen di man gid ma limpyo og kanang kuan tarong jamo nang karon guys ako ang naglimpyo limpyohan na gamang lababo gamang banyo gamang pangpanan guys limpyohan kama naman ko panglimpyo dari sa kuan sa sala mo nang maglimpyo ko unta sa kanang kuan lababo diya chlorine may ang gamiton para pagtangtang sa mga kuan bat tajam-tajam diya mo nang karon maglakaw sa mi guys diya gandam na ni Junjun ng tricycle diya si mama nagpapalit po si Jaw ka ng kuan soft drinks nga pangtinda kay nahunta na po si Jaw kuan soft drinks nga bulingit pa ni Kadyo ni nga kuan guys itsura kay sa Jaw lagi kog daring kuan panglimpyos among daring kuan sud sa bye da din alam mo ko magilis da kadagyo trabitaw po muli rabitaw po dajon apang giwat si Junjun may tapos sila sa sud manghinlo ko pwede naman kumakuha likli kay kuhan raman na
gaan raman mangindo igura mong mang tapo-trapo da ng mga abog magmap sasag magbrasa kanang kuan CR sa lababo. Pwede naman siguro ko na guys kay kuan man gaan raman na basta hanggingan sa doktor hindi lang mga jud kuno magpirsa hindi mag alsa mga bugat maraman nagingan sa doktor unya karon mag 6 months ay mag 6 months ba mag 5 months naman nagahong opera. Pwede na guys magkuan magliklista alam mga jang timanan nga di lang mga jud ko mangarasag bugat kay usahay ra ba pud makalipat ko murag oras ang kagalingon nga naoperahan di ay ko mawa po sang nahuna nga naoperahan di ko bawal nga na ba makalimot ko sa di man ko kadyo kanang nay kapoy kinaramo ko dani sud sa bayin ja si Junjun mga jud moy pirming maglikay hindi man ni Junjun maapas pud og kuan ang limpyo kay jaman tanan manang karon kay okay naman ko para na ganinang tambol ka budya pwede na guys kung magkuhan diklihot ansa guys mo great day ko ni Ate Ruby happy birthday happy birthday te daghan kayong salamat sa imuhang ka maadjong pagkaigsuon te sa imong ka pagka mapinanggaon salamat sa kaadyo te ja agharang wis nimo tagaan kag maadjong panglawas sa kanunay tas nga kinabuhi kabas ka kada adlaw ug ampingan ka sa Ginoo ang imuhang tibuok nga pamilya di siya nakatingaw na jud ta kabanding bisag parehas ra tanada ni Cebu say ra ta makabanding nga nilagi nga ang kinabuhi nga busy bawi ra laman tapuhon nag makauli tao ka ng kuwan buhol banding na po tao kuwan balik enjoy sa imuhang adlaw karon te I love you sa kanunay mahal ka naman tanan mong igsuon kay grabe ra bagad kang ka buutan sa nga tanan mapagmahal dyan na siya nga kuwan guys igsuon dyan mo ra to kay gahilak ko na pod ko oh karam gadyo kong ka hilak ko na dyan guys manglakaw namin guys kay napayangin luuno naghuwat mo niyang itsura bulingit kaysa jokadyo ko nag kuri-kuri dari sa muang kuan guys sala ang sa may mong ipapalit nana kay listahan aman kani na makadaris listahan tara na oy Pag-ilis day. ano di ay Ate na pag-ilis. kanira nagabot magtiwas ko ko sang dibuhat magya po makabulingit ka niya agkuha ni mama listahan na ni mo dahil ining idara na ta kay kapudyan na ta mag-arte-arte pero kinanglan gyapon magatiman gyapon ang kagalingan na dito kadali matiguang pero nalamang gadya adlaw nga hindi ta makatagad sa taang kagalingan ba labi na ka ng kwanta busy ka mas unahon mga gadya na tagata ang gibuhat kaysa yung pag-arte-arte na araman na bisa din sa mura sa hap hindi ka mangarte pa namatay dyan na disgrasya diha pa kay naikurus awa naikurus na dibutangan kurus sa buwak ala nuluoy no sana buko Diyos Ay, padiya. Unya na lang ang butong. pagpila ya Kajis na ba? ha? Kajis na. Kajis. Plastic na sumplang. Dis ra basta kani unahon ng kaon. Affordable rate pa. Boss, sir. Yung mais o, ha? Lami ni Ah, ikaw gagati mo sa mic lagi. Kasi? Hindi ba ko? Ah, Wala. nangapit namin na rin guys palawang kinakadamo kwarta dahil naman takwan guys buko Diyos kami lang buko Diyos sa nakabugnaw nagawat pa may kuwan tawag Ito mo? nano Pangungol? ha? Pangimol ano guys? Kaya bulingin pa natin na ako pero abot
nami sa gisugo ni mama. Katong amang tujo dari. Ano ganing gamay ragtaw dari sa kuan Palawan kadijot ra ka. Sige na ko ambulansya. Pasadyo. Dari mispikas tinda nakapalit kay gamang suki dito sarado. Di ko dari kaang guys kaya ang ipuli dito sa ang snake plant dito sa kuan babay. Lo. Tulong. Tagpila ni dayaw? 20. 20. Chlorine. Ilang 1 per chlorine te? 1 part. Ay doha ka 1 part. Daghan naman siguro patan naman. Limpita guys kay tubo na kasi sa lababo. Karaan na kayo ng tiles guys. 20 years na kapin. Kuan guys, chlorine. 20 years na kapin na tiles puti gyapon basta lang perme lang limpyan og kuan chlorine. Puti na. Chlorine na ganyan ko na. Na. Magbabad ko dari sa planggana. Huwag ka ng kuhan chlorine. Kaya ang ipangbabad ab kuhan guys, mga plato. Kaya nangakuan na. Nangadag na, nangamansa ba sa utan kamunggay. Makamansam din ng utan kamunggay. Makayilos mga plato. Mga kuhan na ba dyan yung mga plato, mga plastic ba. Magkuhan sa ko guys, magbabad sa kumitan guys, kuhan, soda. Soda o karing kuan joy unja kuan guys chlorine ada ni sa kuan guys tubig unja karing kuan baking soda chlorine kaya di maputi ang mga plato na ni. Masig ng plato. Imbis ng plato kon mura ni nangyatig ipintalag puti. Ini guys oh, mga plato guys mura na guys ang mga plato naman sa mga nisutan. Kanang ibaba diha. Kani guys oh, among kuan. Among chopping board. Ano si Jan naman sa. Kaya guys, ang ibalin na rin kuhan guys, datong planggana. Puti-puti ba dyan guys, oh? Ito nang ibabad. Mga 30 minutes na itong ibabad. Kuhanan, sustusan. Ang giapi lang ka rin mga kuhan. Ang giapi lang mga chopping board kay. Kuhanan, manisa na. Kadyo ka nang may chlorine, marag baho, tagang dughan sa chlorine. Naman yung panghinlo dani sa kuan guys, labago ang chlorine. Guys, nabalik na kuan guys, drawer. Hapa ng pangkuhaon ng mga soda na, kaya panglimpyuhan ng sud. Okay, dugay-dugay na po nawa na limpyo eh. Nakari, babad sana na 30 minutes. Hi guys, sumanamig pa niyo to guys. Diyan, hugasan na nahagang gibabad ganiha nga mga plato. Para ng kaputi. Na nawa na gidjahang kuan guys. Katong naimurag na nga dag na naputi na. Pati ka rin kuan. Tapara, naputi na, nangaputi na guys. Mara ni ang kuan guys, technique. Maginlokog ka ng plato nga nga dag na. Ibabad na sa chlorine, soda, o ka ng joy. Balik na po pagkabago. Na balik na pa sa pagkabago guys. So, mga daag na pud ni. Muna pa yang buhaton na po siya ni pangbabad. Nga turan ja. Katong na mga mangkok nga mga puti pod mo na pa yang gipuli kon guys, babad. Na pod mo yang gipangbabad guys.
kay nangatadyum na. Nagumanda nagbabad, balik na po na pagkabago. Mga puti na po na sila kuan guys, balik. Hanap po na nga banlawan unjay, after 30 minutes, 30 minutes managhang kuan babad. Sa gamo ding pinalit nga kuan, kanang kaang mauna ni na gibutang. Arang gidubli, katong nay daan nga kaang o di man ni kaang ara man nang binuhat-buhat nga kanang kuan galon ara pang gibutangan og kanang style. Mao na nag-isa. Anjag isa dia. Ara pang gidubli. Daang kaang parehas ra na galon pud na nga kuha pang gibuhat-buhat sa una. Anjag isa dia pag isa. Anja guys, nagilis ko sanina kay nabasa ko singot. Kay mag-edit na po ko. Anja mora to ang vlog karong adlaw guys. Anja magpasalamat na po ko ninyong tanan sa pirmi ninyong pagtanaw sa amo ang vlog matag adlaw. Dari ra mo ko mag-edit ko may alimuot. Ani man ko magkuan, ani man ko mag tambad diyan og mag-init, ug mag-edit ko ani ko dani maglingkod-lingkod kay hangin man may limuot pagtusod kaya ramang ka alimuot dyan lamin nakadus kuan guys kamati nga kuan limpyo na wapagajud mahuman hapa na nga humanin guys nagkuan agsiar wapa na human kay mag-edit sa ako ba na pud nang uban nandiyan maura to guys kita-kita na pagkasunod ng vlog. Bye bye, God bless na yung tanan ng pinis kanunay.